Eh. Unsay pamatay nimo? Ha? Nagasa ka? Ay, rabis ka. Lagi sa may eskwelahan? Sa gym? Ha? Yellow bill? Unsay pamatay gani mo ron? Ngunta ko sa il. Ngol-ngol? Nagabasa kag hapon gabi eh? Oto hapon gabi nagahimasa ka, hapbat ligo, wala. Nanta ko toyo. Masak yun siguro ko. Ha? Kay masak yun Na, siguro Sir ko. Jan? Di makuan, di ma. Na, Sir Jan? Lapas ka mo kaon? Lapas ora usahay kaon? Sahay kaon, sahay dili. Ngano man? Kung di man ka makaon? Ang busy sa mga anak. Busy sa? Mga anak. Film na imong anak. Suka. Ikaw ba na? Ha? Kapag siya 4 months, sir. Wala pa'y? Kapag siya 4 months. What? Ako lang kuryoso dili mo kita ko. 4 months na ba ito, sir? Lima na, lima. Lima. Ang imong anak pila ka buok. What? Pero imong gipamati gyud ron unsa? Sige. Lugit ng diri, oh. Sa likod. Sir. Nahilot ka wala? Wala. Wala ka mahilot? Wala. Ha? Sa mama. Kinsa may nahilot nimo lain? May dugay. Gitambalan pa ka, makano sa lang? Oh, unsa may kon sa ingong mananambal? Nay nagmaintain? Unsa may ingon sa manambalay? Ha? Oo, pero unsa may findings nagtambal niya? Ibangkaw? Yung bag di mo likod. Tas biyak ka. Nagikot lagi ka. Kay Sila ka daw kung kabuhi. wala pa ka maabot dire, ang pinaka problema nimo imong kabuhi. Ang pinaka problema niya. Sige, so atong tabangan ni. So nara yang kauban iyahang kuan. Yang mister o kamo gani unsa kay mo kuno? Parente. Kamo? Pagumangkon ko sa iyang bana. Pagumangkon. Aka mo may partner. Dire. Usa de. Kuan, gagaw sa bana. Sige kay nagsabay mo gud mo di abi. Sige, shout out sa taga kuan. Taga Power 3 de Mayo, Digo City atong tabangan ni. Ha? Puro kilo bil. Purok Yulobel. Buotan ra ba kay ilang kapitan? Daga ba city councilor? Wala ko magka. Di pa siya puli ni kuan murag dagan na city councilor no? Si Kapitan Bukol. Murag ni dagan na no? Sige atong tabangan ni. Namoy malong. Ipuli ko plaster. Idungag lang namo boss kuan basta ma kuan do siya kubi o mawala siya kubi mo. Ang problema gyud kayo ani. Pero kato yang kuan dagan man ni siya. Katong iyang lawas, sir. Nagkatol na sige lang may bala na to sa pagkakaroon dito ta tira sa yang kuan. Pero bala na to nagunsa toy finding atong isa. Sige. Baka pa kaya? Ang halot ng kuan. Ang lang ano. Ano sa barong sa kadali. Ganito sa. Ganito sa kuan. Malong lang isa hapon. Ito nawag ma. Ya. Sino yung ingon tayo? Ano ba? Si Marisol yung ingon. Marisol yung